nagpaandam na ba kamo para sa atong bagong leksyon? Apan sa dilik pa, gusto na ko nga iabay ni mo si mama, si papa, o dilik ka ha si kuya, o si ate, aron ikaw magiyahan sa imong pagtuon. Andam na ba ang imong lapis, papel, o module? Maayo kung andam na. Sige, magsugod na ta. Tumong ni ining leksyon mao ang maistorya ang mga impormasyon mahitungod sa kaugalingon. Mga kasinatian sa pamilya, paboritong hayop, o paboritong pagkaon. Ang atong tun-an karon mao ang ako ug ang akong pamilya. Sikinsa man ang mga sakop sa imong pamilya. Unsa imong kasinatian uban kanila? Dako ba ang inyong pamilya? Aduna ba kamoy gamay lang nga pamilya? Unsa man ang paborito ninyong buhaton sa inyong pamilya? Ang pamilya naglangkob sa amahan, inahan, anak o mga anak. Maukini ang pinakagamay na pundok sa atong katilingban. Karon, magpakita ako og mga hulagway og susihon nato kung unsa kini. Unsa man ang imong nakita sa maong hulagway? Sakto! Adunay usa ka batang lalaki. Kinsa man kaha kining bataa? Very good! Kini na bata, posibleng ikaw o imong higala. Karon, unsa man ang imong nakita sa hulagway? Correct! Kani mao ang imuhang pamilya o ang pamilya sa imong higala. Sama ni adtong bata, kita usab adunay pamilya. Naa kita'y amahan o inahan. O mahimo nga atong sakop sa panimalay na mahimong kabahin sa atong pamilya. Hello mga bata, ako si Lito Gomez. Unom katuig ang akong edad. Maokini ang akong amahan si Leo Gomez. Maokini ang akong inahan si Lara Cruz. Kauban ako ang akong mga igsoon. Malipayon kami nga magdungan og pangaon og manimba. Hello mga bata! Ako si Mara Reyes. Unong katuig ang akong edad. Akong ipaila-ila kaninyo ang akong pamilya. Maokini ang akong papa, si Sabas Reyes. Mausab kini ang akong mama, si Sarah Reyes. Sila ang akong ate o akong kuya. Ang paborito na mong buhaton kay mag-picnic tuol sa dagat. Wow! Dagang salamat, Mara og Lito! Nalipay kaayo ako tungod kay akong nasayran na aduna gayud kamoy panahon nga makahiuban sa inyong pamilya. Ikaw, unsa man ang inyong paboritong buhaton uban sa imong pamilya? Karon, kuhaan na ang imong papel o lapis mga bata. Gusto na ako ng imong i-drawing, ikaw, kauban ng imong pamilya, kung unsa ang inyong gustong buhaton. Aduna ba kamoy paborito nga himuon? Sige, atong i-drawing! Wow! Daghan na usab kaayo kitang natun-an karong adlawan, no? Hinumdumi nga mahalon ang atong pamilya. Irespeto si mama o si papa. Apil si kuya o si ate. Mahalon usab si lolo o si lula. Aron hapsay ang atong pamilya. Sa makausap pa, kini si Teacher Lynn na maingon ang bata nga maningkamot, taas o paabot. Daghang salamat! Bye!